Maayong adlaw mga higala. Nalipay ko nga makauban mo karon sa atong pagpamalandong gikan sa pulong sa Dios. Usa sa pinakadako nga pangutana nga kasagarang motungha sa atong hunahuna mao kini. Nganong gitugutan man sa Dios ang sala? Kung ang Dios mahigugmaon ug gamhanan, nganong wala man niya kini pugni? Kini nga pangutana dili lang intelektuwal apan personal usab. Kay kitang tanan naka-eksperyensya sa kasakit, kasubo ug resulta sa sala. Apan unsa kaha ang tubag sa Biblia bahin niini? Atong susihon karon aron atong makita unsa kadako ang gugma sa Dios bisan pa taliwala sa sala. Daghan ang naglibog tungod sa sala ug sa magmumugna niini. Si Satanas nagapadayon sa gihapon ug iyang gipasanginlan ang Dios ngano nga gitugot niya ang sala. Ang Dios maayo, maluluy-on ug makagagahom, apan siya maoy Dios sa gugma. Ang tanan nga binuhat gihatagan sa Dios ug katungod sa pagpili. Kay gusto niya nga ang tao moalagad niya tungod kay ilang gipili kini ug dili kay gipugos sila. Nganong wala man patya sa Ginoo ang yawa sa diha nga kini nakasala aron mapunggan unta nga mosulod ang sala sa kalibutan. Ang tubag niini nga pangutana tungod kay ang Dios gugma. Ang kagamhanan sa Dios gugma. Kung iyang gipatay si Satanas dayon, nan ang manulunda moalagad kaniya sa kahadlok. Iyang gitugutan nga ang iyang binuhat may kahigayunan sa paghukom sa kinaiya ni Satanas ingon man sa iyang pagsupak. Ang kinabuhi ug ang kamatayon ni Hesus nagpakita sa tinuod nga kinaiya ni Satanas ug sangputanan sa sala. Busa ang Dios nag-andam og panahon sa paglumpag ni Satanas ug sa sala uban sa pagtugot sa universo. Ayaw kabalaka kay pagalaglagon kayod sa Dios si Satanas sa tukmang panahon. Sanglit kita nga mga anak sa Dios, nakaambit man sa unod ug dugo, si Kristo usab niambit niini aron pinaagi sa iyang kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Tungod kay wala pa mobalik si Hesus, ang pagkalumpag ni Satanas wala pa moabot. Ang Ginoo mitugot ni Satanas sa pagpadayon sa iyang buhat karon. Ug dugang pa niini, ang pagkalumpag sa yawa dili moabot hangtod nga ang tanan may kahigayunan sa pagpili ni Hesus ug magapuyo hangtod sa kahangturan. Ang paglumpag ni Satanas mahitabo sa dili pa ang pagbag-o sa kalibutan human sa ikaduhang pag-anhi sa atong Ginoo. Magmalampuson ba kita sa pakigbugno sa yawa? Ang tubag, oo. Sa unsa man nga paagi, kinahanglan kita maglig-on pinaagi sa Ginoo ug sa pusog sa iyang gahom. Atong isulob ang tibuok hinagiban sa Dios aron makabarog kita batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Kung atong basahon ang Efeso 6 bersikulo 12 ngadto sa 18, si Apostol Pablo nagasulti nga kinahanglanon gayud kaayo ang pagsulob sa tibuok hinagiban sa Dios. Kung kumpleto ikaw niining pito ka mga hinagiban uban sa pagsalig sa Dios, masiguro gayud nimo ang kadaugan. Kining pito ka mga hinagiban sa Dios nagalangkob una, kamatuoran, pagkamatarong, mensahe sa kalinaw, pagtuo, kaluwasan, ang Biblia ug ang ikapito mao ang pag-ampo. Aron modaog kita batok sa mga pagtintal sa yawa, gikinahanglan nga kita magpasakop nga masinugtanon sa Dios ug atong suklan ang yawa aron siya mokaratil pagdalagan gikan kanato. Kay pinaagi kang Kristo, mahimo nato ang tanang butang kay siya mauman ang nagpalig-on kanato. Ikaw makahimo sa pagbuyo nga matarong bisan ang yawa sa kanunay magatintal kanimo. Mahimo mo lamang kini kung ikaw mahimong magmadaugon pinaagi sa pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto ni Kristo. Magmaisugon ka lang, si Kristo gitintal sa tanang matang nga pagtintal apan wala gayud magpakasala. Adunay pagdaog batok sa yawa sa pagsunod sa gitudlo ni Propeta Isaias nga nagaingon, tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo, tanang mga kinatubyan sa yuta, kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. Mga higala, ang plano sa Dios sa paglaglag kang Satanas mahitabo kini sa tukmang panahon nga gitagal sa Dios ug moabot ang panahon nga mawala na ang sala sa kalibutan.
Ang kamot sa Dios ibutang sa tibuok kanasuran, sumala sa giingon sa Biblia nga nag-ingon. Kini mao ang puyo nga ginatinguha sa ibabaw sa tibuok yuta, ug kini mao ang kamot nga ginabakyaw ngadto sa ibabaw sa tanang mga nasod. Kay si Jehova sa mga panon, maoy nagbuot og kinsay makapapakyas niini. Samtang ang pakigbugno ni Satanas ug sa Dios nagapadayon hangtod karon, ang katuyuan sa Dios ug ang iyang mga plano nagauswag usab ngadto sa katumanan. Ang ato lamang buhaton nga kita magpabilin sa kiliran sa Dios alang sa kadaugan sa sala. Kay ang Dios magauban kanato labaw pa kay kaniya nga ania sa kalibutan.